Naningil na sa ilang bayad o sweldo ang mga medical technologists nga may serbisyo atol strategic rapid testing gagihimo sa Metro Cities. Kadagkuan sa Mandawi may pasalig nga marilis na ang budget alang kanila. Adunay live report si Nico Serino. Nico? Yes, Bob, kapin sa usa ka buwan human sa strategic rapid mass testing sa metro cities dinhi sa Subo. Nakapangutana na kining grupo sa mga medical technologists sa ilang bayad human sila mi serbisyo sa maong kalihukan. Hangyo sa mga local government units ang statement nga gipagawas sa Philippine Association of Medical Technologists. Kini human sa gilusad nga rapid mass testing sa kabarangayan ni adtong buwan sa Mayo. Hangtod karon, wa pa kuno ma-release ang suhulan sa mga medical technologists kun medtech nga gitap aron pagserbisyo sa maong kalihukan. Lapu-Lapu City ra kuno ang nakaasikaso na human makumpleto ang mga dokumento. Usa sa gipaninglan ang Mandawi City Hall. Apan gipasabot sa City Budget Officer, giprocess na ang payroll. Susama kuno kini sa mga bag-ong sulod sa government service, daghan kaayo og requirements. Everything has been processed. Actually, fast track yun na nato at una pa. It's just that we are making sure that all the necessary accounting requirements are met. Posibleng karong simanahan na ma-release ang pondo sa moabot 20 ka mga medtech nga may serbisyo sa kalihukan. Last week na sa Paymaster, and they were informed sa Paymaster na ma-release this week. Ang strategic mass rapid testing sa tulo ka mga highly urbanized cities kabahin sa project Balik Buhay pagtino sa gilapdon sa transmission sa virus. Samtang karong hapon, Bob, gipahibaw ni Attorney Jamal James Kalipayan, City Administrator sa Mandawi, nga temporaryo uni ang asiradaan ang buhatan sa City Administrator sa City Hall. Kinigumikan kay dunay usa ka empleyado nila, Bob, nga nagpositibo sa COVID-19. Naswab ni siya ni atong miaging semana ug gikonsidera karon nga first generation contacts sa maong pasyente ang tanan nga mga empleyado sa City Administrator's Office, lakip na mismo si Kalipayan. Doon na hinoy skeletal force nga mag-duty sa maong opisina ug mudawat gihapon sa mga papeles kung gikinahanglan. Bob. Thank you so much, Nico Serino, sa imong live report.